Gipabakwit ang pipila ka mga residente sa Barangay Paknaan, Mandawi City, gumikan sa nasinating halapad nga pagbaha bunga sa kusog kaayo nga uwan. Ang report ni Nico Sereno. Ingon ani kakusog ang bulog sa tubig sa Butuanon River nga misuyla kagabi tungod sa kakusog sa uwan. Tungod niini, moabot sa kutob sa paa ang giladmon sa nasinati nga baha. Tulo ka mga sityo sa Barangay Paknaan ang apektado, kalubihan, sili ug talong, habig sa 6.5 hectare relocation site. Gumikan sa kataas sa tubig, miresponde ang taga-city disaster aron temporaryo nga mapabakwit ang pipila ka mga residente. Ang mga kabataan ang ilang gisiguro nga madala sa gymnasium. Riprap, usa na siya sa flood control mitigation nato. Kuha na siya from overflow gid ang tungod sa dako bulog nga tubig. So gid silang balay. Pasado alas 10 na tigayon ang evacuation. Apan dihang mihubas na ang tubig baha, mga pasado tungang gabi, mibalik rasab ang mga residente. Gumikan sa pag-uwan-uwan, mi-deploy ng daan ang CDRRMO sa ilang mga personnel sa mga lugar sa dakbayan nga sagad bahaan. Kini aron mapahimangnuan ang mga residente sa dapit. Advisean nga po na to ang mga residente na to nga nasa kuan along the river nga mala pag mabinantayon kita, closely monitoring gyud. Aminado si Suico nga gumikan sa ilang pagresponde sa baha na apektuhan ang ilang tahas sa COVID-19 contact tracing, ingon man decontamination. Apan gipangitaan na nila kini og paagi. Di man gid mo disinfect sa area kung magsigi kuan. Kay sayang kay atong solusyon iwas out ra sa tuan uwan. So murag mabiyaan na mo concentrate nga rin sa evacuation na to sa mga residente. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitong Bisdok.